Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po huwag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya huwag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Okay, so bigay ko muna kay Brother Brother Ray Papillares arang sa kanyang topic. Okay, Brother Ray, maing hapon kani mo, Brother Ray. Maing hapon, Brad Jando. Kang galit na galit, Brad Jando. Ah, mo gina sila, gamo gina sila. Higugmao na to, Brad Jando, ka ng mga tao nga na ligaw sa ilahang pagtuo. So, mayong hapon, kaniyong tanan, mga kigsunan ko diya sa tibuok Pilipinas o kalibutan. Dere sa punto-punto, kami nakabisita dere sa head office sa punto per punto. Kauban sa mga magiting kauban ni Father Darwin. O ang akong topic karon, pag-abot baton, ang krus o pagpangurus. Kay kinimanggod, ang krus pagpangurus, mao ni pinaka-power yun sa simbahang Katoliko. Usa sa power kay ano ang demonyo ani murag gilatigo. So padayon ko mga kaigsunan ko diha sa Pilipinas kung asa man mo karon. Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana nagtudlo nga ang cross kahulugan ni Kristo. O ang pagpangoros mao'y timaan sa atong pagkabinunyagan. Ang pagpangurus usa ka akto sa pagtuo nga diha sa atong pagpangurus atong gipahayag ang atong pagtuo sa tulo ka dakong misteryo sa atong pagtuo o pagsalig sa simbahang Katolika. Kini mao ang Santissima Trinidad, ang pagpanganak sa anak sa Diyos, ang inkarnasyon o ang redemption, ang pagpanubos sa anak sa Diyos. Ang pagpangurus, akto usab sa pag-ampo. Kay tungod niini o pinaagi niini, atong gipangayo ang mga panalangin gikan sa Diyos. Makaihatag nato diri sa dili mga Hudyo. Ang pagpangurus usab, akto usab sa pagsimba. Kay ato mang gipadayag ang atong panalangin o ang pagpangurus sa atong pagsimba, atong gipahayag ang Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Ang kahulugan sa pagpangurus, mao kini ang kasuguan sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na nga, mga kaigsunan ko, kung magmanguros man ta, di na nato ikauwaw. Kay ang simbahang Apostolika Romana naghatag og indulhensya parsyal sa muhimo sa pagpanguros diha sa atuang natanggap o nadawat nga grasya sa pangadlaw-adlaw. O na mga kaigsunan, magkiksunan ko, daghan mahisupaka ng mga tika Brad, paki ko lang Brad. Daghan mahisupak diha sa ato ang pagpanguros. Kay nga naman, bagulang nga gilait sa ato mga kaigsunan nga diha sa kuhan, sa social media, nga ang pagpanguros ka no, kuhan ko no ini, kanang sign gang? Gang sign? Diyos ko po. Na naingoman diyan si Judas nga sa Judas Jesus, looy kayo ng mga tawhana?
Kaya nga naman, kay gibaybay nila, wa man sila kibawa sa ilang gipanghimo. Wala nila hisabti ang ilang ipanulti. So, kinis sa glasya, dili man na ito malilong kay tinuod man sa nisya, kay biblical man sa ning mga argumento sa atong mga kaigsunan, daya sa glasya 3:13, naganayon, na ang cross ko no, dili angay pasidunggan kay kini, o sa katinunglo, nga kahoy. O karon ang ilahas ang ipa pahimugatan og mayo, ang kanang pinadayag 3:16, gipatikan sa mapintas nga mananap. Oy, dili man mananap ang nagpatik sa ato ang Santissima Trinidad, ang Espiritu Santo. Ang patik nga atong nadawat mao ka nagikan sa Espiritu Santo, mga kaigsunan ko. Kining argumento nila, totoo man siya, gigamit lang, pero ang atong mga kaigsunan, kinahanglan sa nato nga pasamton na ang ilahang argumento maboro kaayo o unya ayo nila dili nila tagaan o nga ang kahoy nga tinunglo ilahan na lang yun ang mahimugatan nga rason nga dili nato tagaan o importansya kaya ka ng cross o pagpangoros diyan sa Hebrohano 9:22 kinigi ulaan o dugo sa atong Ginoong Hesukristo para ta maluwas kadtong magpaluwas kay dili tanan hingpit nga gilimpyuhan sa dugo ni Kristo diha sa cross kay nganuman naa pa ang makaigsuonan nato nga taliwas pagyud ang ilahang pagtuo sa cross gani man sa mga social media ilang gi BIBI ang cross nato nga kanay kuno ay gang sign. Palihog lang mga kaigsunan ko, pamalandong ka mo. Kaya ang tubag na to diya sa Galacia 3:13, nasa Galacia 3:14. Ang plano sa Diyos, ang pagpalansang sa cross, paagi nga iyang kamatayon dito sa cross, tungod gihimo kini ni Kristo ang pagpalansang, aron ang mga panalangin kang Abraham, ay kahatag nga to sa dili Hudyo. Pinaagi kang Kristo Isos, aron madawat nato ang isaad sa Espiritu sa Diyos, pinaagi sa atong pagtuo o pagsalig. So, mauna mga kaigsuunan, talata o teksto o sa atong mga Biblia nga kumplito, dili lang sa synthesize ang Biblia nga atong bisihan, nga ato ang Biblia. Ang Biblia sa Katoliko, kompleto, rikado. Unya, kining atong mga argumento diri na doktrina sa Katoliko, tinuod ni, na ay mga talata. Pero sabtunon, hatagag otoridad, dili lang tamag iya-iya o pribado nga interpretasyon. Dugang pa mga kaigsunan, ang cross, diyan sa 1 Korinto, 1:18 nga daghan na kayo nga simbolo sa atong kaluwasan. Pinaagi sa cross ni Kristo. Ang cross simbolo sa atong kaluwasan. Alang ni ato nga nawala. Hindi alam kung ano 'yon. Iyon na nga sila nang lalait ng BIBI. Ito ay kalukuhan. Binuang. Pero alang ka nato nga giliwas. Na nituo, unisalig sa cross, kinigahom. Kung kana, kung gusto ninyong proibahan, muari mo diri sa ministro ni Padre Darwin, makita ninyo kung unsa ang gahom sa cross ni Kristo. Dili na nato mapanghambog, pero kung naamoy mga kaila o pamilya nga naay problema sa espiritual, diha nato makita kung unsa kagamhanan ang cross ni Kristo. So mga kaigsunan, ang cross igamit sa atong mga sumusunod ni Kristo. Kaya nga daw adlaw na itong kinabuhi, daghan tang mga problema. Daghan tao mga
nagkadaiyang mga problema sa kinabuhi, sa pamilya. Pero kung gusto ka mo sunod ni Kristo, pasano ni mo ang cross sa imo ang kinabuhi. Kada adlaw, lisod na siya paminawon. Kung kalibutanon ang atong istoryahan, kalibutanon nga kinabuhi, lisod. Pero ang kantong nga nilangpas na sa nana sa langit, ang ilahang pong pa pinakadali, si San Agustin, ang anak ni Santa Monica. Abi kuno niya nga lisod sundon ang mga paagi ni Kristo, pero dali ramanday kuno. Kita lang ang tawhano na to ang naglisod-lisod sa atong kinabuhi para mo sunod sa sugo ni Kristo. Ang cross nagpasabot usab sa pagtulunan ni Kristo nga mao na nga daghan mo batikos, daghan mo saway, hangtod karon. Pero kana naman sa sila, biblical sa gyapon na. Kinahanglan sa nato na nga tagaan o panahon para sa ilahang katinawan. Kung naglibog man na sila, ato ng patinawan. Na diyan sa Pilipos 3:18 nga nagkanayon, daghan mga tao nga nagpatutuo nga sila maayo. Pero pag abot diri sa cross, dili sila dawaton. Muna diya si San Pablo nakaingon dito sa Pilipos nga daghan na diri. Maing laki, mamaba, bright. Pero pagdating sa cross, dili sila motuo. Unsao man nato ron? Kung dili nila dili atua, ingon si San Juan sa 3G's, dili atua, dili na atua. Kung di ayaw nila sa atua, di na sila atua. Dili na to pugson. Kay di matama mo gusto rin. Ang Ginoong Hesus Kristo naghatag o grasya. Kitang tanan, gitagaan ko grasya. Pero kung atong gamiton sa kalibutanon ng mamamaagi, dili yun na mo interfere ang Ginoo. Kung unsaon ni mapaggamit ang grasya nga gihatag niya. Mao na nga bahala ta sa atong kinabuhi. Kung di kamo sunod ni Kristo, naay hangin o kanan diha. Mao na gitawag og impierno. Og ang cross ang pasabot sa bagong kinabuhi. Ako man sa unang panahon nga although Catholic, mo na giingon nga nominal, minimal og animal. Mayon lang gani kay wa ko maabot sa pagka-animal. Kay lisod na kayo nga kita nominal pa pagkangaan Katoliko, pangaan lang. Nya moadto lang ta sa simbahan kung KBL. Dili na si Marcos ha. Kasal bunyag lubong niya ang ketapusan pug yun, lubong na nato kaugalingon pinaka kuana na siya ultimatum. So mo na nga lilita mo abot dito sa panahon nga matawag na nato og animal ta kay ang hayop wa gyud na gi kon gyud di na mo simba tanan. So kana mga kaigsoonan ko mo na giingon diyan sa Galacia 5:24. Ang kalibutan noon, palihog Bradyando, Galacia 5:24, nga nagkanayon. Gilansang na diha sa cross ang mga tao nga iyan na ni Kristo Jesus. Ang mga tawhanong kalibgon o mga lawasnong pangandoy, mahirap yan, Bradyando. Samtang na ata diri sa kalibutan, kita gyud ang paborito sa mga daotang espiritu. Pwede yan sa dos, Pedro 5:8, na pagbantay ka mo. Kaya naadiya ang demonyo, why di na mo to? Why kaon-kaon? Di na mo lingkod? Why lamisa? Kaya nga naman, kung naapay pinakamubo nga oras sa segundo, o time na ang tawag na, pinakaubos pa sa segundo, mo na ilahang paglihok sa mga demonyo
unsaon ta pag diskaril, pagdani, tanang mga pamaagi nga dinautan, ila ng buhaton para nato, para dilita. Kay kita, luwas na. Giluwas na ta sa Ginoo ni Hesus Kristo. Pagkamatay ni Kristo sa cross, ang daang tugon humana. Pero dili na nagpasabot nga, dili na nato i-appeal ang daang tugon. Ang nagpasabot lang diha, ang dispensasyon sa daang tugon humana nung pagkamatay ni Kristo sa cross. Mao na nga, si Kristo na ang nagpahiluna sa tanang mga gikan sa daang tugon. Mao na nga, dili na nato pahimugatan ang nasa daang tugon kay si Kristo na ang sintro nato karon. Sa Biblia, ang pinakasintro diha karon si Kristo. O niya karon ang Espiritu Santo niya sa Episo 1:13. Gipatikan ta. Ipatikan ta nga mauna siya nga sa Diyos nga mahimo ta nga tao ni Kristo, anak ni Kristo sa panahon ngaron nga gihatagan ta og kaluwasan, pinagi siyang dugo dito sa cross. So diyan sa Episo 4:30 nagganayon usab kay ang Espiritu mao ang gipatik sa Diyos diha ilhanan nga kamo iya na o garantiya nga mabot ang adlaw nga luwason kamo sa Diyos. Di man ninyo mga kaigsoonan ko mga Katoliko, kung minyo ka upat ka sakramento ang imong nadawat, mao na ang sakramento nga mao nang taming sa ato ang espiritu. Life, spiritual life. Pero kung wala pa, ulitaw pa ka, o dalaga, tulo pa lang ka sakramento. Inap na na siya nga ato ang i-maintain sa kadaanlaw nga mahimo siyang taming sa atong espirituhanon nga kinabuhi. Kay daghan karon nga ang ato ang espirituhanon nga kinabuhi giulser na. Ang uban pa gani cancer na. Pero ako kibaw kung kinsa tong nangamatay kay ang Ginoo ray nakibaw na sa espirituhanon nga nangamatay kay ngano man wa napakanataon. Mao na nga katong mga animal. Muna sila nga, katoliko nga animal. Wa napakana ang ilahang espiritu. So, dili ko mo ingon nga ato sila sa impirno, pero ang Ginoo na lang mahibaw nila kay sila lang, siya lang ang nakahibaw sa tanan kung unsang kahimtang nato. Pero kita karon base sa pulong sa Ginoo, nga way pagkaon ang imong espirituhanon nga kinabuhi, masabot na diri sa mga pung nga gihatag nato sa Ginoo, pinaagi sa propesiya, pinaagi sa anak niya, pinaagi sa Espiritu Santo nga gipatik na nato. Masabot nga ang atong kalag nga way kaon-kaon sa iyang pagkaon nga Eucharistia. Impierno gyud. Dagang salamat og maayong gabi kanyong tanan mga kaigsoonan ko diha sa kapanganuran o kadagatan o kayutaan. Dagang salamat. Okay, no, so moto si brother Ray.